Jalen. Hi guys. Hi guys. Mga kabangas, kami karon diri sa Lagindingan Airport. Lagindingan Airport kay tabuo na mo sa masigabong pakpak among mga delegates. Tabuon na bitaw, tabuon na ako anamo akong anak si Kring Kring. Anak na mo ni Sharon. Yan. So paabot sa me Bibo full force. Of course. Third floor. Japan third floor. Right. Wow. Tawag sing ati. Oh. Tawag sing ati. Oh, igo mo na siya di oh. Aligo ko na niyo. Nanay mo hotspot lang. Ka pa. Oh, kaway-kaway naman dyan. Kabangas, muna ako mga constituent. Ubo siya. Ubo dia. Asam ka manghihi sa balay? Sige dia tago. Ano wala ito. Tambunan sila ko tambunan. Dini ka din sa. Maybe. So still waiting mga kabangas. Wala pa gid kaabot. So ulat lang sa tagadali. Still waiting. Lagindingan Airport, soon to be international. Lagindingan Airport. Wow! Murag mauna na mga kabangas o mga abot rural transit. Kana mga kabangas. Rural transit. Alright. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator.